Gisaulog sa mga simbahang Katoliko ang sugat kabanhawan ni Hesukristo kagahapon sa kadlawon sa lain-laing bahin sa Central Visayas. Midagsa ang mga deboto aron pagsaksi sa sugat kabanhawan sa lain-laing simbahan. Sayranta ang detalye pinaagi ni ining report. Usa ang St. Joseph the Worker Parish sa Barangay Tabunok sa Talisay City ang midalit og pagtula kabahin niini. Gibahin sa duha ka hugna ang pasundayag, ang unang istorya kabahin sa prostitusyon. Dayon gisundan og usa ka musical play. Gidagsa og gisaksihan kini sa mga talisaynon alas 12 sa kadlawon hangtod na pasado alas 3 sa kadlawon. Samtang nahimong mas makahuluganon ang pagselebrar sa sugat sa kabanhawan sa probinsya sa Bohol sa St. Joseph the Worker Cathedral Shrine sa Tagbilaran City. Human sa Santos nga misa, gisugdan gilayon ang sugat sa kabanhawan, din gipakita niini ang panagkita pagbalik ni Hesukristo ug sa iyang inahan nga si Birhen Maria. Susama sa naandan, gihalaran kinig-awit sa mga choirs samtang ang mga anghel nakigtagbo sa Ginoo. Daghang mga deboto ang misaksi sa relihiyosong pagdula, di nagpahinumdom kini sa walay katapusang paglaom. Samtang midagsa sab sa dagat o nagsaulog sa Easter Sunday ang mga taga Negros Oriental kagahapon sa barangay Mangnao sa Dumaguete City. Ubay-ubay ang mga grupo o mga pamilya ang nangaligo kagahapon. Subay kini sa tradisyon sa kadaghanan nga magsaulog ning adlaw. Kauban si Rod Prado, Mark Regiabella, GMA Regional TV Live.